Good morning mga kaidol. Ako'y advice sa mga mga ginikanan diha nga nakaanak sila mga tomboy or bayot mga bisexual. Ang ito ang ibig sabihin ng mga bisexual murag mo man siguro mga silahis nga muga na og laki, muga na og babae kana mga unana. So kinahanglan mga idol sa mga ginikanan diha kung kamoy nakaanak og ingon ana, ayaw niyo sila tortura. Ayaw niyo pasakiti. Kaya nga no, dili sa ako lang analyze, dili na nila tinuyuan. Dili na nila binuot-buot. Hinimo lagyapon sila sa Ginoo, inyusinti na sila. Tinganan sila sa ilang pagdadalaga or pagka-uli-uli tao. Nga tinga sila nga maibog naman sila sa ilang kapwa lalaki, kapwa babae. Maibog naman sila. Tinga kabaluta hinimo ra gyapon sila sa Ginoo. Lisod pag hinimo sila sa demonyo, di ba? Hinimo ra gyapon sila sa Ginoo. So wala sila kasalanan, inyusinti sila. Nga mo na may ilang namatan nga muna maibog sila sa ilang kapwa lalaki, maibog sila sa ilang kapwa babae. Labi na pagtanaw nila sa paligid, sa social media, sa Facebook, sa TikTok. Daghang mga bae nga magkiss, pareha bae magkiss, parehang laki magkiss. So dapat nato silang supportaran. Ngano nakaingon ko na mga kaidol. Ako ay tricycle driver nga matagal nang na masahero dito sa Butuan mga kaidol. Dugay na ng dive. Diri na ako nakatunan mga kaidol nga aran daghanang pareha bae. Pareha bae, guwapa, pareha mga bae manggikis diri sulod sa motor. Naa ganito isa ka motoran. Mga estudyante, puno akong motor. Moadto daw sila by the river, pareha sila mga bae, pareha mga guwapa. Pero pag sakay sa motor, pareha sila inagbayay sa liog. Sigis-kis pareha sila mga bae. Napod ito, pareha pod laki, sigis-kis yapon din sa motor. So pareha ran dagan sa buhay mga kaidol. Munang pantay yapon atong tingin sila sa ila mga kaidol, dili natin maliitin mga kaidol. Tao ra sila mga kaidol. Kabaluta hinimo ra gyapon sila sa Ginoo. Inyusinti sila sa mga kaidol. Kanya tanaw nila sa paligid kay daghan man sila, so murag dawat na nila ilang pagabutang. Munang kita dili ta maka-judge sa ila. Ginoo ra gyud maka-judge sa ila. Muna sakto nga kuan, kinahanglan pantay gyapon atong pagtingin sa ila, pagtratar, wag nating maliitin. Wow. Munang akong tambag sa mga ginikanan diha nga dili porke nakaanak mo nga mga ingon ana nga inyo nang torturon. Ayo pag binayot. Ay pag binayot kay kung di si mong papa niya ikaw magbinayot ka. Lihok dia ana torturon ba sugog pakabo buga og kahoy ana ba. Luoy mga bata mga kaidol. Unang unsay siya kuan mga kaidol, suportahan na ganato mga kaidol kay magrebuilde man ang mga kaidol magrebuilde. Pero ako pong ikakuan sa mga unana nga bayot, mga unsa dia, mga tumboy na dili lang sila magladlad unta, magporma lang yapon sila bisan ingon ana ilang pagabutang. Tumboy man silang mabayot. Dapat magpormal gyapon, professional ang dating baka respetuhan, dili magladlad nga malipstick, surusuros ka salang butang mga bra, mga bagol, kani nga mga sawayan ba pasaway ba. Dili lang sila mag-unana, formal lang gyapon sila para respetuon sila ba. Ana may buhaton. So, mo ra akong tambag sa mga ginikanan nga kung kamo may nakaanak yung nana karon nga pagtan-aw ninyo nga murag laing paglihok ang inyong anak nga laki man siya nga pagtan-aw nimo murag natamlay bayo to na suportari na lang na kay dili na ingon nga binuot-buot niya na kundi hinimo ra gyapon siya sa Ginoo. Tingana na sa iyang mo iyang namatan nga mana maibog na sa iyang kapwa lalaki o babae man maibog na mo sa akong kapwa babae. So dili na nila binuot-buot. Wala silang masamang ginawa, sinusunod ng tibok ng kanilang puso. Inosente sila. Muna ako na-obserbaran din pagpamasayro. Daghan din mga pareha bae, pareha laki man nag-uyab. Diri na ako na-obserbaran sa ako pagpamasayro, makasakay sa ako manggikis dis motor. Munang daghan kong na-experience na mga kaidol. So di lang ta maka-judge sila mga kaidol. Kinahanglan pantay gyapon atong tingin sa ila, wag natin silang maliitin kay kabalo ta hinimo ra gyapon sila sa Ginoo mga kaidol. So kung kamo may naay mga anak nga mga ingon anak karon, mga bayot, mga tumboy, kinahanglan suportaray na sila. Ayaw niyo kuan unsay inyong pangbuhaton sila kay magrebelde no na luoyin ta mga bata. Suportaray na sila. Ilang kuan kay kumparar pud sa akong kagalingon
sa akong kagalingon tunay kong laki. Ha? Tunay kong laki akong gusto babae gyud. Kunya karon ingnon ko sa akong ginikanan. Ayaw nang bae kay kuan, laki ra. Oh, so unsa pag malipayon nako pag sapit ng gabi. Unsa pag excited nako. So mao ra po na sila. Kung unsa ilang gusto, pananilan bayot, laki man ilang gusto. Oh, laki man ilang gusto. Pugso nimo nagpaoybo ng babae nga manghidis. Wala manghidis man na sila, mandiri man na sila. So, kung unsa ilang gusto, suportahan na lang sila. Oh, kay kabalo ta hinimo ra gyapon sila sa Ginoo. So, mao ra to. Akong hangyo sa mga ginikanan diha nga kinahanglan sabton ilang mga anak kung unsa may ilang kalagayan karon, unsa man sila nga pagkatao, unsa may ilang pagabutang, dapat andam na tong ginikanan nga magsuporta sa ila. O, mao to mga kaidol.